Dako kayong banakon guys, may tabok sa kalsada. Ayan. Ganina ni action dyan na siya gukod sa pula nga sakyanan. Tas mitindog siya. Oh, kuyaw kayo. Musokol yun siya ba? May gani kay dili motor ang una nakalabang. Kay kung motor pa sigurado yun na mapaakan. Pastilan. Pastilan yun yung tawon. Delikado yun ang banakon. Uy, kay mukuan yun. Musukol. Nataas kayo. Dugay kay namatay. Uy, grabe. Dako kay siya ay as in. Napanit na oh.